Gipahigayon sa local government unit of Calatrava ang fuel subsidy alang sa mga tricycle driver sa upland o coastal barangays. Ilalom niini matag driver makadawat og 3 ka litro nga fuel matag semana sulod sa 4 ka sunod-sunod nga semana aron makatabang sa ilang panginabuhi taliwala sa crisis. Diin gipahibalo usab ang schedule diin ang coastal barangay matag Miyerkules alas 8 sa buntag hangtod alas 12 sa udto sa fuel V, samtang ang upland barangay matag Huwebes nga parehas nga oras sa Petrogas tumong sa maong programa sa local government of Calatrava aron makatabang sa gasto sa gasolina sa mga driver nga naapektuhan sa pagsaka sa presyo sa krudo ug aron mapadayon ang ilang panginabuhi ug serbisyo sa komunidad. Gilauman nga magpadayon ang LGU Calatrava sa paghatag og susamang tabang ug maglunsad pa og dugang mga programa aron masuportahan ang sektor sa transportasyon ug masiguro ang ilang kaayuhan in the heart of changing lives. Kini si Brigada Dixin Binihagan sa 89.3 Brigada News FM San Carlos, the Music and News Authority.